Tay, mayong hapon. May hapon. Oh, ano sa man imong dala? Gulayon lagi. Sir, akong ibaligya lagi. Kaya palit na ako kanang tablitas o kanang kuhan. Kanang makaon. Makaon? Pagkaon. Pagkaon? Oo. Iputang sa dawi? Tama nagikan. Akong bukiran. Sa inyong uma. O, amo ko nagpuyo dito. Hari lang ko dito. Kaya mamaligya ana. Mamayo ko na ko panginabuhi ni siya. Mo na panginabuhi mo tayo baligya. Oo. Kaya may mukha na ko. Na kay mga anak tay? Na ko yung mga anak sir niya. Kuhan man kanang 20 na katuig lagi pag lakaw nila. Na magpakita karon. 20 ka tuig na naglakaw na pagkitaan tod karon. Oo. Pila man kabuk tay? 5. 5 kabuk? Oo. Sulod sa 20 ka tuig. Wala na sila napakita silang 5. Oo. Oo. Pero na kay asawa karon tay. Wa, patay na po. Patay na pod. Oo. Aw nag-inusara ra ka sa inyong balay karon. Sa balay. Ya, makato ka kung balay doon. No? Hirig na magani. Mo? Bongbong, nakatagak na. Ops, ay mo kalimot og like og share mag share card. 34,000 pesos na nga atong pajikas malay mo ikaw na atong swerte nga mapilian. Nya karon tay unsa may kaistorya nimo sa imong anak tay nga 20 naman katuig nga wa mo nakita. Kung kuhan siya, kung makari diri. Maglag ka lagi kaya wala mo ko maka. Wala ko nila maghuna-huna pa nga mo uli pa kay. Grabe nang kami nga ako sila. Kimingaw kasi mo mga anak. Okay, wala mo nila. Inumduma. Yung dumo. Sus taon pod. Wala kanila ikot panginabuhi. Unang nagkuha na ng jukaan tay kaning nagbaligya lang ganing mga utanon. Ka na makamtan ko sa pagkaon, no? Tay? Dahil usahay nga makamtan ko sa kaon. Okay, sakit mo kayo nga po dali po. Ano sa man puday na imong tuhod tay? Banggaan sa motor. Nabanggaan sa motor. Pamaligya. Tungod sa pagpumaligya. Oo, nagpasan ko na niya ang motor ang gusto ko kay dagan. Dili ka bangga. Oo, tumba ko ani kitabang ko sa mga tao bayan eh. Dahil hatod ko nila na layo mo kong ulianan. Motor mo kuhan. Kasi yung mingawa dyan og mawalay ang imong mga anak sa imong tayo. Kaya wala naman mo pakita. Kawa naman napakita no sunod sa sa may mga ngalan sa mga anak tayo nakadumdum pa ka? Kuhan kanang mga bata na ako kay ang katong isa Jimalin niya ang katong duha nakalimot ako sa nga nako. Nakalimot na kas ngalan tungod sa kadugay. O tungkol sa kadugay. Ang isa sa Marjon. Marjon unsa may mga apelyido tay? Kaniti man ko. Kanyete unsa may ngalan nimo? Vicente. Vicente Kanyete. Wala nga usahay mo kapsal ko kan malakit akong daan niya. Ano, gugulayan ako. Libre man po. Bisag walay bugas. Oo. Mura na imong kanon bisag walay bugas. Oo. Kani siya. Ginoo ko. Guloy na sa gulo. Kuha na sa ano sir. Muna nga mag-ingkol ko ato sa akong balay. Mag-ingkol ko na isa. Magtuwa ko luha. Magtuwa imong luwa tay ngano magtuwa man imong luwa Tungkol sa tay. kamingaw nila. Tungod sa kamingaw sa imong mga anak. Kaya wala na mag-una-una sa kuha. Sus, Ginoo. Muna ko nga paita po nito ko. Kanahin na kayo nga ko nga kung may kinabuk kung kuha uno sa Ginoo mapit kuha uno lang kuntas sa kanang kuntas mag-antos. Makaingon kasi mo gugulingon tay Mukha kung ni o. may pagpaong kas Ginoo. Mukha ni. Kaysa mag-antos ka. Oo. Mag-antos ko. Tuwa kong luha. Sige lang tayo mo, nagigingon tayo tayo. Isalig lang sa Ginoo tayo mo tanan tayo. Basing maabot ng panahon tayo nga. Mo-surprise o bisita yung mga anak sa mo ha. Mukha ni. Arang handom na ko. Huwag ipakita. Unsa man ning lugar diri atay sa imong puy-an? Unsa may Lingayaw man na. lingayaw na imong Pero lingayaw naman ang muha. ang imong puy-an? Oo niya. Unahan pag ito kong puyan na nanad. Ilado ka di atay. Ilado mo ko sa akin. Lingayaw. Nga karon tay pila may halina na imong pako. Depende mo na sa kung maligyan. O kanang pila man ang kanang kuan? Kanina tagid ang 5 ni siya. 5. Nya kani. Pila man na. Kana tanan pila man jud na tanan. Wala sa kanang muhalin na sa 50 pesos. 50 pesos. Oo. Sige ani na lang tay. Ako na lay palit ana. Ha? Para dili na ka. Ha? Okay kayo. Okay kayo para dili na ka Para dili na magsuroy. Oh, magsuroy. Oo. Kay gikan pa maganas bukid. Oo. Adto na pud ni Barrio. Oo. O ani na lang. Palitong wala pila man ang tanan 50. Oo. O na kay Sinsilyo ani. Oh, may kuy-kuan yung, may kuy sinsilyohan. Wa kay Sinsilyo ani. Wala. Ay mohan na lang na tay. Oh. Pangpalit ni mong bugas ha. Oo. Pagdungagi pa na tayo. Pangpalit ni mong sudan. Salamat. Kay ipalit sa medisina no. O ipalit o kana ayaw ipalit na o kani mo ipalit og medisina.
Oo, niya kani mo bugas. O bugas ug sudan. Sudan. Oh. Nya tay, Salamat kayo. walay problema tay. Oh. Sige tay, maoro to tay ha. Sige, oo. Di na ko magdugay tay na.